na kiray, blow the candle. Salamat sa cake pa. Kaya sa payan nak, importante, malipayon ka sa imong birthday. Kiray, pira na da edad nimo. Wala akong edad. Pataka ramang ka kiray. 7 nang good na. May pa si Kiray bay, kay palangga siyang papagplitan siya cake. Gani, ako kay wala. Nanilos na pud ka. Kiray, unsay wish nimo kiray? Maogyod Kiray, dapat naadyo kay wish. Ako ba, mag-wish pod ko pa? Onak, mag-wish ka, inig-birthday nimo. Ay ra kunyog sunguga kong anak be, kay bisig magmaoy na ron. Ang wish na ko, wish ko lang. Hello, surprise sa kong anak! Sige na kiray, blow the candle. Yay! Umana! Mga unata! Di ba na ang birthday? Ngano siya may naguyo? Sarmina, ano imo matugyoyo? Ako na lang naguyo pa, oy. Dugay magkisikiray. Hala ka, Charmina, nakasala na ka. Ala ko, dili na ba yan na ma-blow candle kay hilis ng kandila. Gani bay, ulawa na magtayop-tayop nga dili iyang birthday oy. Ay, naghilak na kay mukuha ko isa ka kandila dito. Bantay na po mo na pungoyo po, Charmina, ha? Dili naman. Kay mga o naman ta. Wa man gani kay apil. Kay birthday ni nako. Charmina, Unsa man pa? ayaw na kusba. Kay gigutom na ko. Maogyod bay, baga kayog nang. Hala! Naibird! Wa man lagi. Wa naman lagi na isulod! Wa naman na isulod! Ikaw man ang Charmina! Na, sao na po nato ni magmaoy na po ni si Kiray ron. Pa! Lamig ko kayong cake pa! Napa may nabili no?